atong gisaulog ang kapistahan sa tulo ka arkanghel nga si San Miguel, San Gabriel ug si San Rafael. Ug sa atong ebanghelyo giingon ni Jesus kang Nataniel na mituo ka ba tungod lang kay miingon ako kanimo nga nakita ko ikaw ilalom sa kahoyng igera. Makakita kag mas kahibulungan pa niini. O gidungag niya, sultihan ko kamo, makita ninyo ang langit nga maabli og ang anghel sa Dios nga magsaka kanaog diha sa anak sa tawo. Sama kang Nataniel nga nakita ni Jesus bisan wala pa siya miduol kaniya. Kita usab na ilhan sa Ginoo before we were born. Kabalo siya sa atong kahimtang, kasinatian, kalisdanan sa atong kinabuhi, sa atong mga problema, kasakit ug kalipay. Samara sa usa ka ginikanan nga ang Ginoo makabantay, nga naatay problema o bisan pa wala kita nisulti niini. Kay nasayod kita, wala kitay matago sa Dios, sa iyang pananaw. God knows everything. Masking gani ang mga sikreto na dili nato gusto ibutyag sa mga tao. Nakita sa Dios ang atong kasing-kasing. O kaduha, ang pista sa mga arkanghel. Nagpahinomdom nga dili kita nag-inusa sa atong pakigbisog sa pagsulay sa atong kinabuhi o mga suliran sa atong kinabuhi. Sama sa usa ka sundalo nga nagbantay sa pultahan aron dili makasulod ang kawatan. And this is the role of San Miguel, who is like God, nga sa atong nadungog nakigbatok sa yawa kang Satanas didto sa gipadayag to protect humanity from the snares of the devil. Ug si San Gabriel, usa ka mensahero. Mensahero sa maayong balita. Siya ang nagsulti kang Maria nga mahimong inahan ni Hesukristo. Sa mausab siya sa tigpahibalo nga nag-awhag ug nagdasig, mahitungod sa pulong sa Dios. Ug si San Rafael, nasayod kita, ang ngalan niya is God who heals, ang mananambal ug magtatabang. Sama sa usa ka doktor nga nag-ayo sa masakiton. Aban labaw pa niini, siya nag-atiman sa atong lawas ug kalag. Busa mga igsuon, sama unta kita ni San Miguel. Kinahanglan nga makigbisog kita, batok sa tentasyon ug dautan, nga makita sa atong palibot, sama sa sugal, bisyo, kasina, ug kahakog. Ug usab, sama unta pod kita ni San Gabriel, na mahimo unta kitang mensahero sa pulong sa Dios. Imbis nga chismis o pagmarites ang atong ipanabi, mas maayo nga ang pulong nga makadasig ug makapalig-on sa uban. Ug usab, sama unta pod kita ni San Rafael. Kita makahatag og tabang sa masakiton, kabus ug sa kabataan nga walay igo nga suporta. Bisan gamay nga tabang, dako na kaayo og bili para sa uban. Kay mga igsuon, ang saad sa atong Ginoo nga si Jesus, nga mao kung magtuo ug mosunod kita kaniya, makita kita mas dagkong butang. Pinaagi sa pagbuhat sa mga misyon. Sa tulo ka arkanghel karon, si San Miguel who protects, si San Gabriel who is the messenger of God, ug si San Rafael who heals, not only in the physical aspect, but at the same time, diha sa spirituhanong kalag. Kay tinuod daghan tag kalisod dinhi sa yuta. Baha
kasakit, kapobrehon, ug panabbangi sa pamilya. Apan bisan taliwala sa tanan, kung magpabilin kita sa pagtuo, makasinati kita sa presensya sa Dios, sa kalipay nga wala damha, sa pasaylong nga atong madawat, o sa paglaom nga nagpadayon bisan sa kalisod sa panahon, o sa katapusan mga igsuon. Atong hangyoon karon ang tulo ka arkanghel, na si San Miguel, tabangan unta kita sa pakigbisok batok sa dautan. Si San Gabriel, nga tudluan unta kita, nga mahimong mensahero sa maayong balita. O si San Rafael, na muayo unta kita, dili lang sa lawas nung kasakit, kundi labaw sa tanan, sa kalag. O magpabilin kita nga matinud-anon, sama kang Nathaniel, aron makakita gayod kita sa mas dagkong mga butang nga gisaad ni Jesus. Because every one of us has our own mission sa mga arkanghel nga gitugyan sila sa Dios para maghatag sa ilahang misyon sa kalibutan. Kita usab mga binunyagan. We have our own individual mission. It could be in our workplace, in our home, or in our community. Na hinaot po ang atong pagtuo, mapalambo diha sa atong kinabuhi. Pinaagi sa paghimamat sa uban, pinaagi sa ato ang pagpuyo na matinud-anon.